Birthday ko noro ni Valentina, guys. Ni Valentino. Happy Valentine's Day sa inyo, Dri. Happy Valentine's Day, Maina. Happy Valentine's Day. Sige, dili. Valentine, ma. New Year ba ng Valentine, Mama Ika? Sige. Birthday ng Valentina. Adlaw sa mga gugma. Adlaw sa mga gugma, Mama Ika. Happy Valentine's Day, Nay. Happy Valentine's Day. Hindi mo pandami. Hi guys. Hi guys, good morning. Dada meron sa Barangay Suba. Mga emeritus karinderias. Kuan to sa merkado kay wala bugas. Ang mi kanang mamahaw mi kay last din na namo dari sa anda karon. Muli na mig alisya. Maturod to kay bukid. Nabuog na ko tulad sa dagat. Oh, nakadag ang gams. Sana din ang gams. Pakitado. Ano guys, sa Barangay Subaanda. Nami dani dito may dato sa ilas ato ni Bulaos. Dilisitas. Anto minakuan. Dito may nagtabang. Sana may kabuan. Nagatambay sa merkado kung pagpalit niyo sitan. Kumang parking dua ka buok dito sa kuunahan. A few moments later. Hi guys, yan na Miss Kamalig. Matugali kining kami awag haring adlaw tanawas maring bisa na no kana. Duwan din ni. Ne. Boy, dengay ko na sa ate, balik ko na sa ate ne be. Tilaw sa si Nene ko. Ano naman na patuga. Nene. Cha, kuyaw. Lichong manok.
Kabang sa kuno gamay ni. Para pati mong parin tiniingan dagan ako no kakaayo gapa kuno ka. Kitan di. Mato kay na malig sa bugno din eh. Kapalit din mo. Lingis pa parang ako. Lagi bugno lagi. Kaduhang hanat na ni guys. Ay no, copyright na. Delete ko na tanan nagbuwad ni guys. Maso na naman nila, uli-ulihan, di na mo taraklin. Wag basa, di, wag pa. Ulang pa na. Di, unahon tong duha lagi. Kamay basa. Apit naman uro. Oo. Usbon ra nako ni puhon. Di na puno naman uro, kaya nakuha na naman. Sabangan, wala ka di. Gabi dyan, putong-datong lagay. Sugog. Uy, taga-video na, dito puti. Parang lingawan sa patigiro, oh. Parang lingawan nila kay nawas GM ko, no. Siguro yung sa sako. Ah, pakita dia. Punta GM dia. Sa sako, katara ba na? Sako dia. Saya merinda ninjo, day. Saya merinda na mo, day. Ha? Nagmerinda na ka, day? May kag inismailan, day. Uy, day, inday MM. Ang sa'yo mong merinda, inday MM. Masina ni siya. Pasigning ko yung to. Kato simbahan, naglakaw. Buwing lang ng mata lagi, magtago isang mama maghilak na. Isa magtago, rada isang mahilak na, hep, magbulag ah. Magpakuwet, patul siya ako. Ha? Magpakuwet, patul ako ang sahay. Sagana nila kagawin. A few moments later. Hi guys, Diana Miss Bay. February 14 na karon guys. Happy Valentine's Day ay luto dahil milari og jaji na pod. Happy Valentine's Day. February 14 karon. Mana ko luto ham guys ya. Among sa ham. Ada nagsami og kuan. Sagala na mo. Tambok sa baboy, daghan magkadudaring kuan guys. Anang tingnan ni. Kujaji na pod. Oy, kamatayan kujaji ang naghanang kujaji un guys. Kita kana mo tambok sa baboy. Birthday ko noro ni Valentina guys. Ni Valentino. Happy Valentine's Day sa inyo, Dri. Happy Valentine's Day, Maina. Happy Valentine's Day. Sige, dali. Valentine, ma. New Year ba ng Valentine, mama ika? Sige. Birthday ng Valentina. Sa mga gugma. Adlaw sa mga gugma. Adlaw sa mga gugma, mama ika? Happy Valentine's Day, Nay. Happy Valentine's Day. Hindi na pandami. Mama ika, anak mo, mama ika. Ayun. Hindi. Yeah guys, inim ga karaw-karaw o kay diyan mo ganang paborito na ni Jang mushroom. Mura ni karon ni sa tanang gulay. Sa paborito ni Jang guys, karaw-karaw na. Karing tatay ang gilabdan. Diba, dami ang mara nga budloy. Tay! Ali na! Pasara ba kunin mo? Ano ka tay? Happy Valentine's Day. Dari na gawas.
Tara kasako hala ko ng simi hala. Hala. Yan na. Yan na. Ay, nagsabaw tayo. Kuha na lang tayo. Hala tay. Naman. Happy Valentine's Day tay. Nakasako. Agi mong kuan, baboy. Ay, nabuha mo siya. Tawa na ba si Inim? Ha? Hindi. Ngit man. Agi mong baboy ang hilabtan. Na? Wala kang ipilian tay. Ang isa gusto ko jaji. Kali pa ko kay bawo yung malitin pasalin. Bukan ka ko jaji? Aray. Lami ba na? Aray, makuno nay. Kukarin ko nay. May sabaw, pinamama. Wala sabaw. Gigisara. Na, ganang agkarni ang gihilabtan. Halaga hilabtanon lagi ko. Na. Aray. Pero ang gipili ta na. Akang gipili may ko jaji. Bukan na si Inim. Magsuwa guys. Kamay mong suwa inday. Jaji. Ha? Jaji. Kang kagham tay? Ya, mamang suwa. Yan na, day. Ughaw ko ba? Kan bisa ko jaji. Happy Valentine's Day nak. Subuh naman si muda. Para malastiri. Ano uli? Ano na? Ano man? Hindi na parang Ang buhat mundo na, magsubang buwan. Gilat tagubang tatay, halatay, gilat tagubaw. Elisa, nag-isip bakti no sa halak. Ha? Hindi sang kunong bakti na sa kabuok. Kabuok na din ba siya, Zed? Ha? Anak-anay ka mga anak. Oh, katong anak, ipuli na lang yung nilaptan. Mga anak ba? Yan na, ughaw ko. Ang kara ko sa tay? Nanay? Yan mo.